So nako dariga pakupos ko sa mali pinakahasol maghumba guys kay ini pakupsan mo ng karne sa nimong humbaon. Salamat kay kado ni Girls Bitani sa pa birthday. Ipaluto ko ni dagkuan kay birthday lagi niya nagkalunis. Advance happy birthday. Sana ako dari sa kahoy kay guys, birthday ma, 48 na dito ka, mantik makakawang 50. so nagdade siya kuan guys number 48. 48. Happy birthday ni Tita Guap. So guys, di ikuan lang siguro na sanak. yan na iniguan, pwede din mo lupat. Yan na sa diri ibat dito. Di ibat sa diri kari kari. Na may ibatan niya oh. Na. Kapabuto yan. Mo kusinero di ah. Hinawa natin. Yan na guys sa katuhang humba. Atong gipakuksan. So bitangan na siya og itlog. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Happy birthday, Guaps Bitani sa Germany og sa Myself. ang ipamana sa Ginoo guys nga maayong panglawas o gan po tag taas mo kinabuhi labi na sa nag-sponsor na rin tanan sa mga kaso ato yung kanunay sa Ginoo nga madula to ang lawas sa kanunay mga to guys salamat sa Ginoo sa mga grasya Version pambit. ambit Matagal nila daw. salamat sa tanang nag-love namo salamat sa mga followers viewers salamat tayo yung mga nag-rating salamat kadyo salamat kadyo ni Ma'am B ang ping mo ni Sir Sammy sa Michigan salamat kayo sa tanan o para to guys sarang niya po sa mga atong panglawas lang na kanunay salamat Lord. Happy birthday to you. Na mga una ta guwaps salamat sa food. Daghang salamat kay ti sa imong mga grasya. Happy birthday advance. Hindi po dia. Ang plato ni Dante. Tagay sa plato. Muita ka man ako na. Lingkod yung tiris bin ka. Mama, datulog sa baray ko na siya. Kasi, pika sa kanis. Kami, sa guwap, for birthday. More blessings po ang abot ninyo nato, mga gusto. Si Mami. Mami paborito niya ang biko. Masa may paborito diri nimo guwaps. Siguro kari diyang paborito. Ani, biko po na. No, minatamis na ba? Di humba. Si minatamis na eh. Minatamis na humba mo jud kay minatamis. Eh, dili pa na. Sa binatamis na saging. Dili ang humba jud minatamis siya kay tamis man siya. Naman ko yung adobong minat. Katong pare sa lugawan sa una mo ba? Mo bitaw ni. Mm. Ako ni siyang gipakupsan guys ning kuan. Ikuhaan ako siya og tambok. So lami kuno yun si Papa Edi. So nami gihuwat nga bisita mga igagaw ra ko din ni Nicole ni hapon dari. Kaigo pa lagi ni atong humba. Mga pagmangko ni Papa Edi. A few moments later. Hanas man. Ya. Ano ba yan? Dante oh. Tara na, wala man tama harvest. Kuyog, kuyog. Kuyog. Kuyog ati. Ha, nakahan na. Oh, gaaway pa jud. Sana pila
Yung nay namatay de. Nay namatay day. Gahap. Is niya ang adlaw. Tara. Agi. Nahinog na day ang kuan. Hala, ang naghana day. Bago pa man ako nagharbisan. Ang daghana oh. Hala, daghana pag bungag sili guys. Kala ka na. Siya kuno yung mag-harvest kay yang dadun sa kuan. Hala, daghana day. Dari ka una ko nimo. Udah tuloy mo ha. Manira. Tarag daw sudlanan. Apil-apilon ko sa dante oy. Ay, may higad. Ha? Wala oy. Pero, Di kuha ng kuan. Hawirin ng talong di mahulog. pwede din ang higad dira. Kay? Asa na? Asa na nasama dito tapit? Sulod ang dugo. Ha? Nasa sulod ang dugo. Di ba ka sa lagi na nasamad? Naipagina na. Dugo, naipit. Di ako be? Kora. Ayun na kay di dagko kay diri oh. Ya dagko kayo oh. Laon. Do dagko kay nagibitay dito Saan nako. ni? Kani. Kare. Kay ganahan makaslice sa imuhang chicken isa to. Sisig. Dito sa likod to ah. Ako dahil madako man kay to. Ang ka na higad. Ay, di na. Siw-siw na. Isa po sa gulo. Di, ang gunting na tangtang. Gud ang kuhan diha. Ano na guys, oh. Ito, pedagan din. Hindi ka maligo. Nakanidako kayo. Guys, daghang salamat ikado sa mga ning greet og happy birthday. Nja amo po gi-advance og birthday, ang birthday ni Guaps Bitani diya sa Germany. Kuan. Yang birthday is pizza Gis sa Lunis. So ako lamang gi-advance guys kay si Cristel ni uli man kay wa man sila klase kay ang Negros gi kuan gipang suspend dito ng mga klase tungod sa piskat. Uso ang piskat karon kuan na mga silingan dari gipang piskat. Jahadlog ilang mga piskat guys kay na bulit na ilang mata banja. Kuan kanang naay mga bata dagi panghilantan. Asa na nakuha ng piskat siguro kanu daghan ka ha virus. Pero pud sa kuan kay sa tanan dito sa Dumaguete kay halos man mga estudyante gipang piskat man ang gipang disinfect kunog mga eskwelahan mga sa Cristel time nakauli dapat si Cristel naman ay klase og Biyernes ug Sabado. Domingo ra man as jaway klase. Kay kuan lagi. So mao to gi-advance na lang namo og celebrate og jahang birthday kay sabay lagi ming birthday kaming tulo. So mao ra na every year. So pila ka years na siyang nagkuan na mo si Guaps Bitani kaniyang cellphone. Siguro mga nag-start ko og vlog. So mahatag jud na siya og pampa-birthday. Grabing kainit. Nja ganihan ning uwan, nja kasug hangin sa gawas pati ag dagat grabing kasug bagod. Yan ang gawas mi dito ni Cristel kay nag-harvest si Cristel Dani. Kaning talong ganahan si Cristel Dani guys kay ijaning dadon dito sa boarding house. Ijani si jang kuan kay ganahan si Dani kay ijan isang buhaton og kanang talong sisig. May sa ganahan na siya. Daghan-daghan pag amuhang na harvest guys. Kani uban hapon di sang atsado, salaron. Kanang mga dagko ra may ang ipadani diyan. Grabe pa dingat kog taman.
So moro to daghang kadtong salamat ninyong tanan guys ug kanang mga nang-greet man matagsa-tagsa og kuan. Diya sa tao diha ko ni Mers and family. Kay ini mo to siya nga di ali kuno kinahanglan lay kuno aw kita gid guys di naman na kinahanglan mag-celebrate aw magluto-luto or mag-celebrate ta og kanang kuan. Okay ra jud namo guys nga magluto ra mig pansit. Palit ra mig litso manok so kamong handa. Ni palit ra mig litso manok, ditong manok, daghang giluto is kuan ra kanang kinangita li kog kanang isda na ano may isda dari sa rep guys katong pula so wala na lagi apil og luto kay ara nang si kuan gi sibra na ni Cristel ba kay hara na siyang asinan ja ang ipada dito sa jahang boarding house para naa siya pritohon ba so ara na siyang ibutang sa tupperware karon nagbalik di dyan na siya masudan dito sa hapon na siyang adubuhan og manok biko ganahan mo sa adobong manok. Pero na po kailain hang lutuon para kuan gulay lagi intay hang ganahan. Kasi mga bangos. Ganahan sa bangos. Ay paksiw na bangus di ay. Di dyan lang initin. Akar lamang ibunlis kay sid kay do na matunog sa kuan ba. Yan, initin para kaon niya. Grabe tagat-tagat ang singit. Asa bawo ganyan? So si Papa Edi guys wala na siya naka-trabaho na pud kay nalagi diyang tiil na pud na kuan di man pwede si Jas kanang dako kadung dagat. Unsa ako na mata na siyang gi-request nga ana lagi si Jas sa life jacket ra. Unsa kay ang ilang mga kaubas trabaho kay mangigi malagi. Nang unsa pa laman siguro ako na lang may mo puli didto trabaho. Siguro gi-request si kuan ako nalay mo pulig trabaho nimo pero hindi na ka masamad ng imong tiil. Na okay na tato sa kay naadyo na. Pwede sugod naman pud mga samad. So di naman jud ang na ikabalaka guys kay kuan daan na din na sakit sa una palagi. Pero hadjang ganahan unta nga masumpo nang tana sa bakarang di na jud mo balik. So usa ka buwan pa na siya karong audias pediatrist kay pediatrist man na sa nagpa-check up. Karong medyas na pud siya kay anak pud nang letak-letak naman pud. Kuan siya guys kanang umudray ig sa tiil. Mangletak-letak, ug mangletak na masamad na. Diyahan na sa gipalitan og kanang murag lotion bitaw nga kanang para sa dry nga panit. Ano sa gipalitan asa to be pakita be ito bang moisturizer ba nga kuan hang kuan guys kay rong naman to nakabutang nga para sa mga dry skin nga na ba kuan na siya kanang Nivea murag moisturizer hang may ijang butang sa mga lapalapa sa kamot kay ang lutak lagi ning ijang mga dani guys so did mo nakakita kay wa man jud ha ipakita tong ijang kuan ang lutak. So manihang gipalit di kani siya Nivea nga soap ana. So manihang ipapahid sa ijahang lapalapas tiil ug ijang mga lapalapas ijang kamot. So des niagi aloe vera to. Ang pwede hang aloe vera da sa garden. So ang aloe vera hasang gikuskus kay moisturizer man po ng aloe vera. Mao kay nang gibutang sa hangnawon guys nga aloe vera. Kay kanang murag nangasunog ang dani ba sa init. So magabi pagbutang ko aloe vera nawa na mga kuan pero murag napay na puwa kay kuan man nagluto man ko datos kuan ba galuto ko dato sa dapugan nga kuan init jog init makuha jud di sang dani manang kuan so kinahanglan jud ta mabutang pud ta og sunblock usa namo ko sunblock dari guys atong gihatag ni Florami buhulan na salamat kayo may hanggibutang nga sunblock. Okay, gidatagaan mo ko rin mga sunblock. Mga di kadyo kuan pero puwa. Pero before ko matog magabi guys, before ko maghilamos magbabad sa ako og aloe vera katong preskong aloe vera. Mano daghan kadyo kog aloe vera gitanom dato sang awon daghan na pugog daghan. Gilumbay-lumbay na kay og mga tambok to sa guys sa matong kuhaon mamutay hang ipahid sa kuan. Mabutoy nakakuan sa mga samad ni Papa Edi ba. Tung samad pa jud siya.
kanang samad jud nga as in nga samad. So tuloy no kang video kay na ini tumba na to nga kuan magsugli kay hangin sa gawas. Nakula ka nagtan-aw na way bagyo. Sige ni bagyo sa Manila tama. So karon ugma mamalit siguro ko guys og kuan mga paninda. Paninda kung sugod na kalunis. Salamat ay ka dun sa ang hatag og pang pa-birthday. So ang pa-birthday niya guys kanang kapag sugod ko og tinda kay nakuan lagi ko na bankrupt. Na bankrupt ko tungod sa mga kuan lagi pagka sakit papaidi. Hanggang mga tinigom mga kwarta naman to ko yung mga tinigom guys katus ang mga books ba. Tinigom to na ako nga kwarta kay dito na enta ilabdan kay kanang agahadjong goals unta adjudrong tuiga anta og kaluyan sa Ginoo unja maadul lamang panglawas pirmi agahadjong gipunan guys nga maka pataod kog among kaugalingon nga kuryente. So na ko'y kwarta nga natigom imbis di jud to na gamiton bahala wag kinaunsa. So nagamit jud guys kay mo lagi sa papaidi wala lagi maka trabaho. Unja nakapanghuwam pa jud ko kay amo pud siyang gibalik. So ibalik na pud dinha siya kay kanang manguan jud bis doktor ba nga kanang unsa di pangpatay na jud nga kanang di na jud mobalik kani sa bakterya sa tiil. So ako mo pakitaan si tiil guys kay di man pud kaadyo siya naglutak-lutak jud di nakaadyo di paras des ni agi ba nga grabe jud di jud pwede ipakita kay murag lain jud sa mga pasintabi sa mga nangaon ba pero karon dili kaadyo naray mga nasamad nga di amo siya dira kaon medyas din na siya guys. So katong mga dis ni agi abot na diri mga samad. So karon kay di man jud kaadyo nga kanang kuan kay man na sang gibutangan og moisturizer. So last katong nagkuan siya guys tangtang na ni tangtang na diyang mga lapalapa nya karon nag-dry na pud siya na diyan na pay na sugod nga samad na pay na sugod nga samad na. So ara na siyang gibutangan og kanang kuan kay sa dagat man gud usay masamad siya na ug muhubag na siya guys kanang nana si unod nga murag nana hubag na tanan dari tanan ana hantud diri ana hubag na kani hubag kay na siya sa katong ana sing ida sa ospital. Unja kaning ijang kani mga hubag na kanang naa sa mga katul-katul lagi. Say yung sakit kani yung tiil sa una guys puno jud ni sa mga kuan. Agpikas po da? Huwag ka na parehara ma. Pero sakit itlab. Parehara. Parihar ka ng ni samad-samad. So haron na sang gipabidjas kay aron di siya. Di aron di mo kuan ba ma fiction ba. Mudo sa kay kuan ani no. Mura jud na guys agahang kuan. Aron di pakita na guys kay di man kaadyo siya yung kanang na kuan pero des ni agi jud guys di jud pwede ipakita. Kay angtang na naman ang tanang yung lapalapa ana nya puro nana ba. Sinta ba di ko sa mga ningkaon ja. Dijang kamot bud dry. Dry kaadyo si jan ja ug masamad man na mubag. Jadi sa makatuog mga gabi kay murag mo gimuk-gimuk ba sa tawag ana kanang murag sag katuog mga magimuk-gimuk ganginan nga adyo kamuta kay kamuto ni ja. Samot man si jaga kuan. So moro nang karon mag kuan lagi ko. Sugod ko paninda kay mado na lawan na ay may ma kuan ma tigom-tigom lagi ko kuan kay ang plano lagi mo lagi ni mapataod lagi ko kuryente kay di ko ganahan bitaw guys nga dili na mo kaugalingong kuryente kay ako may mag sagubang sa bayronon ja dito pa man ning kuryentiha sa pikas ja daghan makadug mga ning gamit dadton ja ako maghihapoy magsagubang sa mga bayronon manang stress kadto ba madyo man ang nami ang kagulingon kay magsibra man mi og
kuan dili man mi mag-electric pan ug maadlaw di mi mag-electric pan. Papaidi adto ra man as baybay maghigda magpahangin adto ra man as maglantay-lantay manang magpahimo gali ko og kanang murag lantay-lantay ba nga kanang murag lingkod-lingkuranan nga pwede ka maghigda-higda. Magpahimo ko kay aron pwede ra mi maghigda-higda dos gawas ug maadlaw pahuway. Di mi dari sa sud kay ron di mi makagamit og kuryente. Makasibra ko pero ang amuhang rip di man ni dako ka sumo konsumo og kuryente. Diyan natingaman ko karon guys kay among kuryente ni abot man siya 2.7 ja. Nananaw po ko sa mga news feed ba nga ning taas jud kuno ang kilowatt sa kuryente. So manang umagabi guys kay nag ice man ang ahang ice candy kay naghimo naman po ko sa ice candy guys kay mahalin lagi ang ice candy na dari guys bisag di na isuroy. Kumando na laman din na kami pang palit tubig mga unsa diha. So naghimo na pud ko usab. Wala ako nakapag-vlog. Nahimo ko usab. Nya kuan haon na siyang before mi matug ahan na siyang iop ang kanijahang sa tawag na pa? Oh, yung breaker kay ang breaker daning kuryente ay rip gilain na si Jarajid na si breaker dito unya nang ipakita dia na sa mga breaker guys nakapangalan na ni kay ma-brand out magud kuan kani so kani siya guys sa guys kay kanya-kanya ning amuhang kuan guys kani sa kuryente na mura na siya ang inaog before mi matuog so inagabuntag harapan ng iyon kay aron di ba daw taghang ice hindi kay di man ma kuan guys kuan ra ka ng mga alas 10 mi matug alas 10 na ko na down para di kadto makonsume mag kuryente ba sa kaning duha kuan man na taas kay kuan man na siya sa aircon so kani sa sala kaning isa sa mga suga kaning usa dito sa kusina so mo na yung mga kuan guys nakalain-lain na og kuan ng mga kuryente so hara na sa i-down. So maroto ka ng ang vlog ron guys kay naghipos lagi pud bidaris mga kuan. Nga pa pud siyang panghugasan na namin yan guys. Ang trapuhan na sa ibalik dos kabinet. So mao to guys ang vlog guys. Salamat. Dako kadto ko pasalamat inyong tanan sa mga ning-greet. Balik na pud sa mga ning-greet. Kay uban magaduan ha ma-reply sa Facebook. O sa mga ning-greet sa diri sa last video. Salamat kaso ninyong tanan. Kay kuan lagi ang panahon dari lain sa des ni agi guys gabi pa ko nag-upload sigid sa loading guys di sa ma-upload. Kaya grabing kahinay ang internet na tingabi ta mi kay nahinay kasug internet nga naaman ta mi kuan dia guys nga kanang kusog man ta na siya. So may kay balog na unsa na ning kuan pero di ra man kunog kami kay na may ubang nag-post nga grabe jud kunong hinayang ang internet tungod siguro sa panahon ja ngit-ngit nga nasigin hangin nga na bisag pag hangin-hangin guys ya init murag ni init uwan init masiguro ni nga ang gawas ni mga sakit ron ng mga hilanat ja dari sa kuan guys murag na ano pa ini uso ang dinggi pero ang pinakadaghan jud adto kay kanang piskat nang ipang piskat. So mora to yung vlog. Salamat kaadto ninyong tanan og I love you amping og ampo tanan.